I work all night but I feel so kalma. Day and night lagi na lang. Bulantoy, gusto makabalog lang oy. Nganong kaon man imong giuna dira? Ang alang kay kulto man kaayo. Naagali kay pangandoy bulantoy, dapat naa kay display na sa sarili. Sa muka nimo ati oy, unsaon man nimo nang pangandoy og disiplina sa sarili ati kung dili ka mo kaon. Di ba nangandoy ka nga mahimo kang swimmer? Nga maabot kag Olympics? Unya magsige ra kag kaon diha, unsaon nimo paglutog sa tubig bulantoy? Tama bitaw ati no, nagsigil ako kaon dire basig dili na ko mulutaw sa tubig. Pangarap biya na kong mahimong swimmer ati unya makadaog ko sa Olympics ate. Mao gani bulantoy no, dire ra lang oy o kay mabawra. Tama bitaw ka ate no. Sige mag-practice na ko lang oy diha ate nya. Ikaw may akong trainer ha. O bulantoy, sige na langoy na aron akong tanawon kung kabalo na jigid ka. Kahilas, napay palungoy-langoy. Nangandoy pag Olympics. Papaspasay no ikaon. Tuo ko nga mandaog na si bulantoy. Unya kining pansit kanton ate unsaon man eh. Ay sus, unya ra na bulantoy. Uy, ang akong paborito. Adto ko dito gamay be. Bulantoy, langoy na ba? Sayang kayong oras. Ay bulantoy, ako siguro tanan yung pasit kanton be. Practice sa dirag langoy-langoy. Basta ha, ayaw ni kauna. O lagi. Bantay lang yun. Oh, bulantoy, dive na. Nabe? Ah, amay harot diniron ba? Practice na ko ate oh. Ate, how na kay kumulangoy no? Haud pa na, kamabawraan na bulantoy. Sus, kaburet, jis lang agi. Law man gud ni ate, tagaliog kung magtuwad. Bulantoy, ang imong paglangoy, goods na kayo. Ang imong praktisa na lang bulantoy, kaya ang back tumbling na lang. Muabot ka sa finish line, back tumbling, manggod na. Sus, di ulog-ulogan na siyang ati, napay patumbling-tumbling. Dili, mga kabalo mo lang, oy. Magbaktumbling ko ate, palumang po. Tanawa ate ha, kung baktumbling ate. Ang damay, dos jis, jud kaayo. Tahala, ang dara, practice, ug langoy, kaon ra ko dire. Te, sakit kayo akong likod te, gigutom na ko. Balabi, manggugi at good. Ale, tiwasa tog kaon imong pansit kanton. Me, ambi na akong pansit kanton be. Wala na lagi ni sulod me. Ikaon man na ni mo, me, nga dili man na imuha. Ang alag, dili kaonan nga lami man. Ay,